Hi guys, manjong buntag ni Jong tanan. Lunes na pud guys. Magkuan ko, magbisbis ko dari sang okras. John ray nagbitbit sa balde kay bugat. Kadko na guys, agahang okra. Wala naman ko magkuan, maghuhos. Ang agkag pa niyang buko, apay panudlay. Pagbakod, dritso na. Wanay, sudlay kay ay nagsanina. Oh, kanilaging inahanap pa. Labi na estudyante. Busy kada buntag. Na guys ang okra dako na. Dako na guys, sunod semana dani. Or sunod buwan. Lumunga na ni. Dali ra. Tambok ba dyan guys, bisag way mga abono. Hindi naman na abunuhan para organic. Tambok man siya hanggang sibuyas. Nanguha na po sila, nanalingsing na po. Makalipay tanawon ba? Nabuhi na sila na may lain ng turot. Gabi-gabi. Good morning mga batoy-toy. Hindi asamo, dyan mo gawas. Wala ka doon ka pangit. Si pangit kay gidugo. Tulukad daw ninyo na ijahang reglaron. Sige bilangkad kay sakitan siguro na siyang puson. Nagkamong duha. Salamat sa Ginoo kay si Brownie kay naulian na jud siya. Gisigyan ra na magpainom og Yakult. Hi guys. Manglakaw sa mi. Mangbayad mi sa kuryente og sa tubig, then mamalit pud mig tubig ngayon nanon kay gapon ami nakapalit. Kay motong dihay emergency. Then manglakaw sa mi guys. Hi guys, mahapit kami dari kay sa dundo nagpa gupit siyang buhok. Pagwapo ko siya guys. Tubig dito bisa. Biya, tubig dito biya, nigas biya. Nauli nami guys. Oh, grabing kainit taris gawas. Hala, gabahag amigas. Nahanang mga amigas. Ang Bombay pati mahala, no binta ang tunga. Si tinta ang ahos. A few moments later. Luya ba na? Nawa. Buti ko magkaon. Giniingon naman yung ipang hubo. Mo siguro na ila. Ha? Mo siguro na ila. Magala man ta kay nganong mga luja sila nagmagpangaon. Ato mga iro na ko, mga sigbin. Kung itong yawi sa motor, pinito na ko na kayo. Isod na, isod na! Dali ka ni isod! Gabi, ikulbaan na po ko pag magkaan, kinangalupog na po silang duha. Pero ngaron puntang aptik man sila, nagmagpanganga, maluja sila. O, panghangat sila kay kasi kadyo mga un. Hindi mo gano'n, marag bawal dahil pa yung mga baktin. Hindi ko ka na, dapat luya ginadritso, walaksik na budo. Karang pa ko nakasugat kung mga iro na naman. Nagkanaw di pa natin mga iro sa urang bata pa ko. Di man na sa urang lain mga iro. Mga ito'y pamanggod sila pa. Mga baby pa sila. Mura na gito nga tripid, di na makamarog. Mandi nakakaon. O, tanawas brownie o. Pagkabi, mandi mamarog. Hiningon mo. Hiningon mo naman hiningon. Nag-spaghetti pa buwan. Iklar. Pero tanawa, napalit sakit, mabuwang sa tagapilin niyo. Bawa ninjo, non sa mo.
Masigbin yung nalaga mo din. Sigbisin mo ang kabuang. Ano yung nalaga, masigbin siguro na. Sus, naansa na mong mga iroa mo. Mga wakwak ng buti mo. Mga luja man yung nagmagpangaon. Masigbin lagi siguro na iruwa. Di mo na nakuha ang iruwa. Ito na, gabi. Di mo naman na. Di siguro gabi. Tuya na po. Tawag ka pa, brownie pa. Brownie. Tawag ka to ah. Tawag ka ka. Brownie. Hindi man kay mga abtik man sila. Ay nagpangaon naman nila. Nagmagkaon mga luja. Tuya gani. Murag mga wadag amoy. Tuya na mo. Murag mga hubog ba? Balo. Budi, wala po dito biyot. Hi guys, magang buntag ninyong tanan ako dari sa Nitaran kay hanggi lantaw si Brownie ug si Goody kay kulbaan na po ko ni gabi kanin silang duha binahog mga matay kay pag magpangaon nila kay nangalupog man mga luja mo dinay ka kuanan nila ba kanila magpangaon kay muras lag mga luja pero mga abtik man maluja ra jud sila nagmagpangaon daw ngano ni sila nang gilantaw sabi kong nangaunsa na nandiyan gahapon wala ko katiwaso ka ng kuan guys vlog hapon ako vlog hapon kay sakit agahang ako kasabot sa gibati gahapon sakit agahang nga ako kasukaon muna ako katiwaso kuan guys vlog hapon anong ko i-upload sayang minayang ba ko di ko maka upload ja saan naman namang gaji panahon di ta makahibaw sa tuang gibati nya kalit ra nga natay batiin nawaran ni si Jao Buang mo dito buang. sakitan na ng isa Oy, od man ka. Duwa lang. Iro, masigbin yung iro ah. Di mo iro. Bawni nga mga luja man ni magpangaon mawadan magumoy Ting ang iro na sigbin. Mana mo kalibang? Dina, Brownie. nabidyo na mga matay na ni sila ron kay gabi nagkamang-kamang naman sila wala mga gaji mga umoy Igo magkaon din na sila ma. Wala gumoy mo niya tiging nga gipang. Ali Brownie. Brownie. Dali. Brownie. Kini sa luyahon mo kini sa una pa pagkamo. Kani may lagi dito. Hindi ko magkaon sila duha ng mga luya, murag ni sige pang. Kulit to. Kani kay luyahon mo gidaan. nita pa kanan payem na nang tapagatas di man pud manginom di naman pud manginom og gatas gatason na naman ng taba di sa pakanon Dapat po digda. Amo na digda. Na. Tulog na. Pero may active kayo niyo. Kanara mas Goody. Maluya pag magkaon. Kani kuluyahon man si daan. Pero ang kakulit mo ninyo abutan mo yung manok na tiksa. naras Goody may Brownie lambing ra ba just Brownie Kani ba yung malambing ni Hiro ba? Nigdool kayo magdigda na yun. Ito mga buhi mo tanan. sayag mamatay ba yung mga lambing ra ba
brown. Yung matulit kini. Masulon kayo na. Masulon gila. Kining muda ko baga kining balhibo, kaning brown. Klaro kayo. May lantag mabuhi. Ang paludya-ludya man. Kani kinay man ano panit ning kini lahi yaw baga kayo. Ito mabuhi ti luyahon man. Ano kusugam kaon bay. Luyahon lagi pero kusog man kadyo mga Kung kaon di na magkalakaw gud. Hindi ba ngiro bay? Mut gyapon. Hindi ba ho nga niligo. May tag mga buhi lagi. Di ba paludya-ludya kay kulbaan ta. Sayang bang nga matay. Boy tag-iro puro mga katas, puro pa mga lutas. Luyahon kasi siya. Luyahon ni sa inyo sa terbisa kanimo sa kanimo may lagsit sa. Malinuod ba di? Ay lagi palinuod ba? Nagtinanaway na lang gud mi Junjun gabi eh. Wala may katingog kay sabi na mga matay na kanang gikamang-kamang naman dyan sila siminto anay mga umoy. Kuya mundo ah. Mga wadan sila kusog. Kuya mo puyo. Puyo very good ang iro. Mga mong iro na mga nakakaon mga wadag umoy. Mura man magsigbin. Hindi man siguro mairo. Dapat maganda na magkuhan pa sa ginahan mo. Ano ginahan? Patay naman. Kasi may lang inahan dapat pag inahan pa mga jud mo yung magkuhanda na. Mas brownie. Malutas na siguro dapat ni mga lutaso ni mga tulog kabuhan na sila. Yun. Hindi kasi Siguro nahan. mo pa pag-anak siguro ni. Mabto pag anak namatay naginahan kinaligsan. Mabto nag-adapt ni Ate Dajon giagwantahan ni nagpainom og gatas. Hindi naman mo manginom og gatas, Lord. Mas mama to exercise na. Nalajun dyan na ligi ka naghatid ni Gian. Sunod na mo. Ang gusulod. Mingkoy! Paayo para po to yung bisikleta mo. So na Mingkoy. Hi guys, sumanamig pamahaw. Wala rin gawas kay nagpakaon ko ni Brownie o ni Goody. Yan na na silang kaon. Malagi na ila. Basta hindi ko magpangaon mura sila magludya. Katong gamay raman inon kadyo agahangit pakaon nila. Gamay ran kan inon dya. Minaganan laman nagsabaw. Naahat siguro na ilahang tinai. Kaya gagmay pa sila. Ipakaon na. Dapat manunta dyan na. Nagtutoy pa sa inahan. Saan man nga din naman po sila manginom o gatas. Katunguna mo na silang amara na silang ipainom o kuwan. Gatas ya. Pilara po ito kagabi eh. Di naman sila manginom o gatas. Muna na silang ipakaon. Malagi namang problema. May nagmagpangaon kay magludya. Mga ano ni sila. Mabuhi baka ni Udi. O di ni sila mabuhi. Huwag kay mahimo. Huwag mahimo Gudi. Brownie og magpa. Ludya mo. Ang puunon paning mga ito dya. Ihatag ba nila mo o di? Kasi nga nabanta ka dyan mga un sila. Katong dog food base, so wait ko itong lahi mo ito.
Masing maglisod pud silang dugpod kay gahi man masing dugay pud natunawon silang tiyan. Gatas lagi enta dapat dana nila dyan saan man di naman manginom pagatas. Munang kigwantahan na laman namog pa kaon-kaon ug kanang kanon ginagmay. Problema ko dani himuli ra ba mig kuan guys buhol. Sigiyan ra mo ay magkuan dani. Pakaon. Daw pagbuot sa Ginoo, yatag man ni Ginoo namo di. Ug mga matay ni guys di jud ni para namo ni. Yatiman man ang tagin sakto. Naglibog kung anong maingani ni sila. Na, mga abtik man dyan. Kasi kadyo mga un. Hindi naguman nagkaon nila kay malain man nagilahang kamati. Mga loja man. Nas ko ano. Brownie oh. Dawato na laman natin kung say may tabog. Para ba ni nato? Di. Ginoo ko dyan pas pangit oh. Kaludya po kay dugo. Pila nakaadlaw na diyang dugo. Panawa. Si Junjun day guys. Adyo sa bike ni Gian. Kay medyo ko nang gamitin. Nagmamalit og kuan basudan. Nasa dyan service. Kaya motor kay amo mga dad nalagi to ningon ngano kuno di kuno may mag-tricycle naguli sa Bohol. Lisod kuno dadan tog Bohol kay ladyo man mag-tricycle. Mas dali man kuno og mag-single kaysa mag-tricycle. Mo nang magkuan rami guys magmotor. Oh, Ginoo mong mga ituja mo. Kaya huwag na pala man antay daghang budget. Amon taning dadun sa doktor sa mga iro. Ayos ka, mahal pas tao na. Nana, dani pa? Amo itong nabas dalagit. Mura ko ha. Ang saan man, nga wala pay budget. Hindi mauna guys. Hindi man dyan na mauna. Ihatagod, maayo. Pili aw. Depende ra lamas Ginoo guys. Ginoo na lang may bahala dani. Huwag ijabaning ihatag na mo. Mugdi. Kay gustuhon man taho ni na dadun sa doktor sa mga iro. Problema, budget laman. Kay wala pay budget. Oh, Ginoo ni. Ginoo, nalitawag ko. Ginoo. Oh, Ginoo na lang mga G. Bahala dani. Ginoo na bahala sa tanan. Isa masumanod na mo. Gabi pa ko dani nila ng problema. Brownie. Haras brownie nawa man. Brownie. Har baka tunong. Bigas, tuyok na gula sa bahay. Nanapag ka diha. Junjun gadyo sa bike ni Gian kay medyo ko na nang i-service sinag mamalit og sud ani nagkabuntag. Larga na medyang gabi eh. Mulagi mo larga na medyang gabi na problema ko. Kuya, wag imo ang gupit pa kay mura magpangkindir. Ha? Murag pangkindir ang imo ang gupit. Mga tupig ko. Mga profesional. Uso ba? Nandiyan na ni mo bulkitin na ni mo? So ay nagbulkit og di na kaya kay dako kay gisi og di na kaya aw. Malit na jog kuan. Sa painiton. Ang gipon dako kayong gamso. Kung kaya, okay, pili.
Ano dyan ka ng mga iruwa, uy. Sayang pag mga matay kay mga malambing ra ba? Saan naka-timing mo tag-iro, puro inana, wag may iro na tarong, puro man mga wag pa ng lutas. Kanang tang nilutas na dyan sa inahan ba? Ano na kuan. Kana puro man namatay ang inahan. So pagkuan na. Namingaw man na sa mama na to. Ano balita rin. Biyaan mo TV. Gitulog siguro. Manayjay nga rong orasaha matulog man na siya. Bulkit sa kanya, bulkit. Nagkantaling ka ni. Muli dahil sa atin guys, mag-abot rami yan dyan dito sa pantalan. Manggabi imi kay kadlawon man nagbiyay sa barko.